Padayon nga naghatag og livelihood support sa mga mangingisda sa Misamis Occidental ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR. Gipadayag ni Provincial Fishery Director o Senior Aquaculturist Cirilo Pagkat nga ilang gitabangan ang mga mangingisda sa pag-upgrade sa ilang mga ekipo pinagi sa paghatag og bag-ong mga kagamitan. Gidugang nini nga nakuha ang ilang gibubuong nga tabang sa mga mangingisda ilabi na pinaagi sa Provincial Fisheries Office ug Agricultural Office o ingon man sa local government units. Usa sa mga programa nini gipatuman ang Special Agricultural Area for Development kung saan sa dakbayan sa Tangub, Uzamis o mga lungsod sa Baliaga o Bonifacio. Iyang gipasabot nga atol sa nasinati nga pandemya, ang gobyerno pinagi sa BFAR o LGUs ng hatag og cash o food assistance sa mga mangingisda nga nagkantidad og 5,000 pesos matag usa. Adunay bugas, itlog ug manok alang sa mga rehistradong mangingisda nga gisumiti sa lokal nga buhatan sa agrikultura. Nasayran nga niadtong tuig 2021, adunay kinatibuk ang 259 ka mga mananagat ang natabangan og loan nga nagkantidad og 25,000 ka pesos matag usa pinaagi sa Land Bank. Karong tuiga 2022, gipatuman usab sa BFAR ang fuel subsidy program nga nagkantidad og 3,000 pesos sa matag mananagat nga adunay bangkang di motor. Kani atong panahon sa pandemic ug hangtod gani karon na 2020 o 2021 or ang national government through sa BFAR ubos usab sa assistance sa mga LGU nagpahigayon og pagpanghatag tawag namo og cash and food assistance no katong worth 5,000 dunay bugas, itlog o manok nga gipanghatag sa mga registered fisher folk pinaagi usab sa gipang submit nga mga listahan sa fisher folk pinaagi sa atong opisina sa agriculture sa LGUs. Base sa bagong datos sa BFAR Misamis Occidental, abot na sa 30,000 ka mga mangingisda sa tibuok lalawigan. Neptali Baturinho, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.